Tara, manuroy ta karong adlaw. Mag-ato ta sa Legoland. Daghan og pwede buhaton diri. Ang una namong gibuhat kay nag-build og mini figure. Human na nakay mianing carousel ug kining Mia's Riding Adventure. Kini siguro ang isa sa mga pinakapaborito na akong ride sa Legoland. Samtang nagsakay og roller coaster akong bana ug akong eldest, gitistingan namo ni. Human na nakay pud maaning Merlin's Challenge na pwede ang mga toddlers ug ang driving school. So naa sila driving school para sa kids age 3 to 5 and older kids. So kini siya kay para ni sa mga toddlers. Surprisingly, nalingaw akong 3-year-old aning Beetle Bounce. Siguro mga alas 3 sa hapon, itisingan namo ning disco drop. Lingaw po siya kay pwede ang toddler as long na maabot nila ang 36 inches. At least 36 inches. Muna ilahang minimum requirement sa height. Kay wala kaayoy tao di ari, gitisingan namo ning Kid Power Tower. Tung hapit na mag alas 4, gibisita namo ilang bagong abri na aquarium. Para sa kuha, the best way siya to end this trip to Legoland kay chill lang. And nalingaw pud ang mga bata. Nalingaw pud ko. Para makatipid mi, nagbaon mi og mga pagkaon. Na hard-boiled eggs, turkey wraps, sandwiches. 2 hours na drive siya, so daghan kay kog snacks na gidala para sa mga bata og sa mua.